Welcome to Mount Fuji. Ang time karon 7 AM. Nga layo pa miglakawon. Didali mi kahadlok mi malate. Kinabayaran na itong ticket. So mo ni pinakasayo na mga itinerary okay before 7 nigikan mi hini na miglakaw-lakaw. Ang lakaw karon karakara ay mas may nang makabot ta ba. Kay ikabot sa time 7:35 magani biyahe na kina dari Japan di kina ingon nga wato na to si Paul. Tuway nga na dire. Late biyaan juga. So padong ta karon sa Mount Fuji. Umangita mig taxi ani. Tari iso na no? Ay putari. Doko mari dake. Likay. Taxi station dake. Ay station ay okay. Nindot kini sila mga taxi driver dire kay naka-gloves yun ba, mga professional bito kay dating. High-tech pa jud kayo kay kani bitong card nga mong gigamit nga pambayad namo sa train. Pwede pambayad dire sa taxi. Ay gato gozaimasu ta. Kanda dali ha. Gabi pa lang nipalit ni mi og ticket dire para masigurado jud na mga makalarga mi karong adlaw og makapili pa mi og lingkuranan. Organize pagid kaayo kung kinsa ra tong mga molargahay na moro tay maglinya dire para marog para dili bitaw magdasok ang mga tao para masigurado na mo ang muang biyahe nangutana ko ani hapon isa kung sakto ba ning ticket nga ako napalit gabi kay 7:35 AM man so kami naman ang sunod. So yang gi-confirm nga kamo na ang sunod. So waiting na lang mi ani. While waiting, nagkaon na lang mi aning bawon nga mong gidagikan sa hotel kay pre-breakfast ba dito sayang pugayo utok ba. Before 7:35 AM gipanahinay na mi og sakay ani so mo ni gi-check na ang ticket dayon ang kanide nga bus kay double decker din siya. So napo ni siya CR so arita sa babaw kay aron makita jud tug tarong ang view ba. Pwede kang matulog dire. Kay 2 hours naman ang biyahe. Dili puno ang gisakyan karon pero daghang itaw na tubangan. Kalit lang ko kay emotional rin napita kay nikalit og flashback ang mga pangitabo bitaw sa una katong dire ko katrabaho. Kabantay mo na dagan kay mga truck ya magagiagi kay ang uban mo gud na mag-deliver sa lain-laing lugar. Ako magud sa una usahay pakuyogon ko sa mga amo nga mo-deliver og mga manok. Nya duha ra jud mi kasagaran nato mag-deliver. Nyari din mi agi sa expressway. Nya makita rin nimo ang Mount Fuji. Bahalag layo-layo pa ka. Maklaro na jud nimo ang Mount Fuji ba. So makaingon jud ko ato lang hinduta kag makaanha ko no. Nya karon nakabalik ta dire dili na truck sa mga manok ang ato ang gisakyan kun dili tourist bus na. Nya dili na pod mga libo ka manok nga ako ang kuyog kun dili mga turista na pod. Akong pagtuo sa una makabalik ko diri Japan nga nang usa ka trabahante pero dili day usa day ka turista. So siguro nakita siguro sa Ginoo kung unsa jud ko ka maayo nga trabahante no kay nagtinarong mo jud tag trabaho dili man taingon nga magsigila tag pakahoy-kahoy. Pero karon nagpakahoy-kahoy nako nya nabantayan ako nga medyo mubo din ang ceiling kay padung magugo sa CR ani para makita jud ninyo kung sa CR sa bus ba. Inigabot sa Kawaguchiko Station so pwede ra mo palit dire og ticket nga kana bitaw mga activity nga dool sa Mount Fuji para bitaw inigabot ninyo dito diretso na lang. Mao ni ang last station diri sa padung Mount Fuji. Kung unsay giingon dito sa terminal 9:20 AM abot sakto gyud 9:20 AM. So 2 hours ra ang biyahe gikan sa Shinjuku Station nga nara ka dool. Ay gozaimasu. 9:45. Okay. Nanbang na siya Ropo. Ay, nagkatag-gozaimasu. Misakay mi og bus kay padung day may aning Fujikyo Highland kay aron makita nato dito si Naruto ba. Ang nakanindot sa bus diri sa Japan kay di na kakinahanglan moingon og para igon na lang kamo pindot aning color red dayon mohunong na siya sa next nga station. Wala gihasol ilang transportation dire kay katong card nga tong gigamit sa taxi, gigamit pa sa train, gigamit pa sa bus, pwede jud kayo. Tumoy na kanindot aning naa kay Suica card. Napay snow na bilin diri dayo. Magdata diri kaning gamay lang kun mga 1 kilo lang. Ato na ipasalubong sa tong kuan para sa kong auntie, sa kong uncle na tanan nga igagaw dalan ta mo ni. Isod na to diri oh. Kana atong gilakwan karon oh, berting limpyo ha. Ang mga sagbot diri mga dahon ra. Mo nang inigumag inom, inigumag kaon, dala ang basura. Napay mga snow na bilin oh. Nagkatag-katag. Mo ni diri ang train railway. Meaning open man. Nakaabli, walay gaali, pwede ta mo lakaw, pero tanaw sa tagyod. Oh, sigurado kang mauni padong kat. Ngano wala man kayo naglakaw lagi. Lah, nararay Mount Fuji di ay. Sa pagkatinuod lang nasaag na jud mi ani kay katod yung ginauga na mo sa bus mo na jud ito ang Fujikyo Highland nag-atbang ra di ato igor day unta mi mulabang nya karon kay gamit mi og Google Map naabot na mi og usa ka kilometro ang gilayon gikan na mo ang ginaugan. Hahay. Dili ni maon ni padong sa kuan Naruto. Mo ni dita mo sali ganing Google Map kay taka nagtudlo. Gihunongan na taon mi kanang babae. Nga punisa, ni hunong siya, drive sa kanan. Siya okay ra mo diha. Di man familiar gud nga na mga turista maglakaw aning kadako aning hawan diri oh. Nya. Kamera ko'y tao diri, yung duda kay ko nga. Na magud diri sa sulod kani.
Yung sa man layo kay mukat-kat diha para musud. O dire man mininao gani ha. Karon gitudlo mi sa Google Map dito may pagion hinuon sa kwan kilid. Manday o tungod o. Ni human tikang na lang kag pila ka tikang. Diha minihunong. Nadar diri tungod. Kung musuday ka dire kay walay bayad except na lang kung Kung ang imong toyo dire kay Naruto lang jud ang imong toyo. Ayaw pagpatog ticket nga kana mo ride ka ni mo inani. Ano yun? Kay tagaan man kaning ticket nga free kay Naruto ra man kayo mong arion ko Naruto ra. Kay ang mabayran magud nimo mga 6,000 yen maguro so around mga 2,500 yung mabayran maka-ride na kani pero di man ta mag-ride tungod sa kabugnaw ni ice oh. Sumimasen. Naruto no doko desu ka? Naruto? すぐ左行って右です。 Hi, arigatou gozaimasu. Sa mga hilig og Naruto diha, mao na ni. Ya madam oh. Mo na mong bagong uyab madam si pangalan na niya? Dimi ko suito ni Naruto gud. あと右3 Sandman. Oh, de si Sandman mo ni. Sandman. Induta silang kuan dire oh, train station la dire. Ay drawing pambata. Di lagi masakay akong partner dire kay pa di daw ni train daw dire nga padong dito. Ano siya pambata daw kuno ni dire. Abi man niya appeal pa ni dire sa ride ba dito. para makita na og tarong ang Mount Fuji mo na yung atong activity mo. Sakay ta og ropeway dayon mag sightseeing boat ta niya atong mabayaran kay 2,800 yen per adult. Sa kwarta na to mga 1,100 na siya. Dire makita daan ng Mount Fuji. Kita kayo dire. Hinignaog nimo sa Kawaguchiko station. Tugon niyo ako ni nanji 30 minutes. 30 minutes ay. Kami kaabot da ni biyahe na. Para dili sayang ang time, mukaon na sa mig paniud to ani kay 30 minutes man maabot og balik daw ang barko. それまでまだね待っててまだ Nan pun guray ka na. 7-8分7分から8分 Unique kay lang ko ano, ilang parakayo kay blue ang color. Blihi. Nga. Tara naabot na ang barko. Pero kami kay nangaon pa man mi. Chill lang ta dire. Balik-balik ra man ko ng barko gud. Aksyon nagbukal. Pwede na goro ni. Nya, katsu kari. Kumana mi og kaon, lunch. Nanapod ang barko, timing kayo. So, sakay na ta karon. Pasakay na. Morning usa sa mga activity nga buhaton ko moto kag Mount Fuji. Sakay kaning pirate Hakone ship. Nga inibalik ato na ta sa ropeway. Nara dito sa atong likod. Timing kay karon kay dili siya kanang cloudy ba. Wala matapunan ang Mount Fuji kung namo giusahay mo ari ka dire nya. Cloudy kayo. Wa jud di malas jud guba gyud mong adlaw nimo. Sa una mo ato mig mountain mo kanang farm, ang kalaing farm, magbiyahe mi. Diara ko makaagi og Mount Fuji pero di kayo klaro layo kayo. Karon no kay duol di kayo. Duta oy. Ako li maluoy ani. Ay what a life. Makabuhat og snowman ani. Snowflex. Kaigat eh. Snowflex. Upat ka tuig kung wala kahit ka ba ni, wala kumkumon na maayo. Sa mga wala pa kahikap, ako na rin explain ha. Mura ro ko ni siya kanang halo-halo sa Kuya J. Kanang halo-halo sa Kuya J, kanang nipis kayo nga kuan. Or unsa nang restaurant nga halo-halo pero kanang halo-halo sa kanang manginasal, chowking, di na manana ka baga. Mga silingan nga mga marites ka diha. Dito to siya pasalubong sa mga silingan yung marites diha. Lagi pasalubong nimo no. Apak yung nahu. Mo na siya waiting time. Kung nagagtao, may gani kay dili weekend karon ba? Kay kung weekend nagakagtao. So karon mingaw man wala linya kayo, diretso ra ta.
Mo naka-advantage basta weekdays ka mo ari. While maglinya ka, na rin sila gibutan diri ang hater sa gawas. So, aron dili bitaw kani mo ma-fail ang kabugnaw. Unya, diri ato rin ihatag ang ticket. Nya after ana, maglinya na lang ka diri ka huwat niya. While waiting, di ay kung nakay dalang iro, pwede na may butay mo kagalingon diri. I mean, ang imuhang iro, day. Mao na ang rupwing ato ang sakyan kasi sila humanaman. So, mo na ablihan na siya niya. Kung mag-abli dayon, kami na din ang mo sulod. Inigabot mo sa babaw mo din yung view no, muro jud mangurog imong tuhod kung magtanaw ka sa ilawom eh. Nanagyud ta diri sa Fuji no nga sightseeing. Dul jud kayo. My god. Sulit kay ang bayad. Kulay maluo yan eh. Welcome to Fujisan. Duulaw. Mo ni pinakakuan jud diri. Kita jud. Pero mo ta babaw. Ang time karon kay 2 PM. So mo ni ang view at 2 PM. Kung kami ganiha dito may ganiha nagpicture kay wala may kontra. Ya, mamao raman nagkuan view dito, slaka lang kagamay. So, katong na mga red ride dito, mo to siya Fuji Q. Kanang ana bitaw, kana mga ride pa. Di man tagi ka na to katong sa Naruto. Nagplano mo ari, try ninyo og kuan weekdays, Monday to Friday ana. Weekend naghandog tao. Oh, ako lay maluoy ani. Naunsa naman tao ni Lord? Thank you Lord. Gidala ko naman diri. Ay, Ginoo ko. Hi! Nanapoy bagong naabot oh. Pumuli ka dito rin pong kamusakay. Klaro kayo ditong syudad oh. Syudad sa IT Park. May Ayala dapit. Klaro kayo. Kaya first time pa man rin ako, dili ko kasulti kung daghan ba jud ang tao. Pero para nako medyo bay-ubay gamay no. Dili pa man ganin weekend. Unsaon na lang kung Saturday, Sunday ka mo anhi. Ayaw ka bala ka kung magutman ka. Kaya kana nakita ni mga murag balay mo na nanindag papagkaon diha. Unya na po nanindag souvenir. Nakanindot lang kung magkaon-kaon ka. Nindot sikag view. 100 yen. Pila po ka minuto? 90 seconds. Dali-dali ara gyud. Para ma-enjoy ninyo ang Mount Fuji. Kung maikog mo malihog ng picture, magdalang mo niyo. Naninot kayo magkuha kung na mo aning tripod nga Fuji kay taas kay ba. Teka to? Kani sa ko. Oo. Sakura. Oh, kana okay. If it's Okay. Press. Ba okay. Wait a moment. Print dito kaya ka nang storya mo eh. Imo ba ming nabudol mo ni mo niya walay naw. Wa man kaningon nga di wa minawong diri. Commemorative with Kani di ay way. Kani di ay walay nawong na ay nawong. So bantay may mong kumpiyansa. Mabudol mo. Buang nga. Dugaya na humar itong nawong nga. Mura mag usang nawong nga gipa-print. Galisod ni sila. Okay na na. Photos will be ready in the receiving tray. Okay. Oh, ay gano? Agwapuha eh. Kalami tutuan. Peh. Nani download pwede. Petag magnet nga Fuji. Kumuari ka diri, mas maayo gyud. Managagkaon. Para inigabot ninyo diri, diretso na lang mo picture ana oh. Picture na lang mo. Mao man ang situation karon oh. Oh. Weekdays pa magari ni ha. Nga nila ka kuan ang tao. Na naka-nindot lang kay Buenas kita kay White Cloud. Na mangani pero gamay ra pug kaayo. Di cloudy kay karon ba? Kay nay usahay ang cloud nag-ali diha, nag-ana gyud as in ali jud kay di gid mo makita. Ako lang jud maluoy nimo kung igabot nimo diri cloudy. Tanawa sa daan sa internet kung cloudy ba, unsay weather inig ugma inig ana, sunod adlaw ana. Utok ba? Lami yung mochi. Muna itong snack karon no? Mochi with soybean powder. Wala. Lami ka na. Lami no? May powder wala lami. Lami kay mo hang kuan. Magkaon ka niya. Nga yung view. What a life. Try taga to dito. Tanaw na kung sa view dito. Mao ni ang view dito sa babaw. Itong gikan-an na to, ang babaw ani mao na ni siya. 500 yen ang bayad ani kat no. Pila ka katabyog, barag tulo katabyog guro. Kung dako-dako guro imong bayaran o kanay imong tabyog guro, murag 5 katabyog guro. Oh, inihap ang tabyog ani.
Ay, umana, okay na. 500 na to. Yung G's ra kay katunga. Kung ang imong bayaran guro, mga 100 yen lang, awa na. Ang tabyog ka na, usar ka tabyog niya. Pino, kay katabyog. Pero bayad ka sa kalapad, asus. Ang tinabyogan, tuyok yun. Tuyok yun ka, anak yun ka dito. Tuyok yun ka diha. Gika na itong duyan na pasaka ta diri. Wala ni pinaka-tumoy yun. Wala kay tao ng anhi diri kay. Grabe man katangason. Nga, tugnaw na po kayo. Saka ta diri. Tanaw na to ang pinaka-tumoy ani. Nindot unta kay niyo kung sakura na ni siya. Kaya ni-picture ni mo ba na Fuji niya sakura. Nya ikaw din ang nari ka diri. Usan na lang, ato baba, usan lang kasaka. May ka nga naog na sila. Wow, kanindot. Tungo na ni pinakatumoy. Grabe kay kapangpang diya oh. Kung wala kay pamliti pauli, ala diya paligid lang ka diya. Pauli na mi. Humana atong Fuji Adventure. Dirigat. Yeah. この方へとお進みください。お待たせいたしました。Thank you for the safe biyahe, Lord. Ang time karon 3:40 PM nya. Ang amuang ticket nga napalit, sakay mi sa balik dito sa katong number 1 nga Kawaguchiko Station kay 5:40 pa man. So karon napatay 2 hours. So mag-relax lang sa ta dire. Chill lang sa ta. Mangita sa tag matambay-tambayan dire kung say maayo. Dire ta mo sakay unya. Dire sa Fujiyama Koki. Before ta mo biya diri, pupalit ta sa ilahang mga cookie. Pancha lang, chocolate. Strawberry and chocolate. Hindi ka na. Abi na mo dili na may magkasakay ani, kadaghan mo gayong pasahero, may gani kay nakasakay pag taon ming duha. Pag abot na mo sa Kawaguchi Station, suroy sa miyan nilang pagkaunan diri dayon. Iihi din ta para inon ba professional. Na ay train diri nga karaan kay nga train guro sa unang train sa Japan. Ibutang lang ni diri for kuan lang. Design lang Fuji at 5:20 PM. Wala siya. 5:38. Finally naabot na gid. Naabot na nga mo ang bus para Shinjuku. Ay, kuno baso desu ne. はい、このバスですね。 Hi. Finally makauli na mi. Tulog na ta. After 2 hours nga biyahe, naabot na rin mi sa Shinjuku Station. Tingala mi kanong sobrang katugnaw. Basig ko ang negative guro ron. Tungod kay tugnaw kayo kung maglakaw ka pa dong uli, nakunahan namin mag-taxi na lang mi para madali. Dali ra kita maabot mga 3 minutes ra biyahe no. 3 to 4. Hapit na namin diri sa kuan, Punbini. Palit taw kanang panihapon, di na lang may moatog ka ng restaurant kay aron magapahuway og sayo ba. Kana ang 7-Eleven. Pertiran do ulang 7-Eleven sa mo ang hotel. Pila ka tikang na lang, abot din ka sa imong hotel mo nang kumwari mo ya mag-hotel mo pili agi ninyo ang pinakaduol nga convenience store kay nga mo diri tulo mo kabuok ang convenience store nga duol. Ang nakanindot lang ni Tiyoko in Japan kay nagit sila libre pa bathrobe ba. Unya kay hapit man ta magduha ka semana diri mao nang kada gabi nagit sila ibilin nga. Oh, nanapoy gibilin oh. Binla na punta. Oh, towel set. Thank you to Yoko in. Napoy para basurahan plastic. Nara ako kay ato na ni ibahog diri so diri. Anak tani oh. Wala din siya ka ng bibimbap. Dire na lang ko to. Thank you for watching. Hi, kinabuhi.